Mayong adlaw sa tanan, labi na sa mga kinasal sa Holy Family Mission Team ug sa tanan nga naminaw ug sa tanan nga nakakita. Sa dihang nangamusta ko sa usa sa mga kinasal, dunay nag-reply namo nga sa akong pagpangumusta nga karong umaabot nga kapista birthday ni Mama Mary. Akong gipangumusta sila nga kumusta ba kamo? Kanunay ba kamo nag-ampo gihapon sa usa ka maghimaya ka Maria para sa bana, bana para sa asawa ug diyang akong silang gipangumusta dunay nag-reply nga kini siya kinasal dito sa Hitago. Dili lang nako istorti ang iyang ngalan pan mao kini iyang ingon. Mayong gabi Ma'am Che og Sir Bong. Okay rami. Wala gyud namo lalimtan ang pagkuros sa agtang sa usag-usa ug isa ka maghimaya ka Maria para sa bana ug isa ka maghimaya ka Maria para sa asawa. O kaluoy sa Ginoo, Sir Bong, Ma'am Chi, malinawon na ang among pagpuyo. Dili pareha sa ura nga og mag-away, magbuntag na lang dili gihapon maayo ang buot sa usag-usa. Bisan pa og maglalis mi anang adlaw, inig abot sa gabi, maayo na ang among buot kay mag-ampo mi. Adisir gayod matulog. Daghan kayong salamat, Sir Bong, Ma'am Chi, sa inyong pagpahinumdom og hinaot unta nga tagaan pa mo og kalikon sa panglawas, no? Salamat kayo sa pag nagpadala ni ani. Di na nako istorya ang ngalan, kini kinasal usa sa kuan sa Hitagom. Para karon sa nakadungog ug katong mga wala na nag-ampo sa usa ka maghimaya ka Maria para sa bana, bana para sa asawa, hinaot mo balik ta. Ato karon pangayoon nga grasya, no? Daghan na kaayo gani ang sa inyo ang mga kauban na nakadawat ani na ang usa ka maghimaya ka Maria para sa bana, bana para sa asawa, power kay ni nga sa prayer, no? Hinaunta nga dili kini ninyo malimtan. Karon kung nakadungog mo og nakakita, mag-ampo ta, no? Kitang tanan dungan sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal na bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Kita mga bana magdungan kadto nga pag-ampo akong ihalad sa akong mahal o gwapa o buutan nga asawa nga si o ngani inyong asawa. God bless you. Kuro sa agtang I love you. O ayaw usab ninyo kalimti pagkuro sa inyong tagsa-tagsa ka mga anak. No, kana nga pag-ampo nga among gibilin diha ninyo, grabe kay naka-powerful. O pahinumdom gani, no, pagmata sa buntag ginsa inyong pangitaon, walay lain pangitaa inyong asawa, paghuman pag-ampo sa usa ka maghimay ka Maria kuro sa agtang, dayon pagkahuman asasab ang inyong mga anak. Hinaot paunta nga kini ato gud kining mapuy-an ug ato kining mapasa sa atong mga anak ug kini nagdala og malipayon sa atong panag-uban, no? Hinaot punta. Daghang salamat ug maayong adlaw sa tanan pag-usab. God bless.